lang hilin eh. Hello, good morning. Thank you Lord. Thank you sa asas kinabuhi. Ramatapatarong buntaga. November 20 yung siguro ron. Ano kay Boss Pizza sa grabe sa Kabisi. Bitaw. Salamat gapon ko bisag nga nila. Salamat kamo ko sa labang magagaham ng hatagan gapon ko. Kusog. Bisag sa Kabisi. Wa gyapon kaluas Ginoo nga okay ra gyapon sa panglawas sa ang Kabisi jud sa tanan. Grabe. Grabe akong kalbaryo sang ginabuhi. Lupit pa lagi. Ako'y nanganak sa una. Ako nanganak sa una, di man ko ingani ka busy sa gagmay pa sila kay. Kasi kaso kadto mga bata nga di sila magkasakit. Sa pobre, masa din ta magkasakit. Pero grabe ang mga pulad to mga tagka naman unta. Pero sana naman na hala agwanta karon di ay wibis na lagi na ko dani mo lagi basta mo uli na higagaw sa ijang lutang na tawhan tawag sila na kaya mga bata dani wa poy rasikaso mo na karon sa do buto ko pamahaw sa may magbawon buto ano para pamahaw kay tirada na po ni trabaho dani ron. Kaya mo manignaman na o tiles da. Na may mga trapo-trapohon, kilid-kilid, manglaba, manghinlo, mangilis ko. Laba ko sa mga habaw, punda, bedsheet, tanan, kurtina, kaya kurtina na din hang gitanggal, namang gilabhan, di ako maglaba kurtina. Hingani ko dani sa dinan ko magbuot-buot ra kuno katong sa mga taong niingan nga magbuot-buot ko hala nagbuot-buot na jud ko sinsya na jud mong niingan mo nagbuot-buot ko taw kamusta naman mong tanan di ay good morning ma'am Yuning Ayop salamat sa gado ma'am sa imong perming pagkuan sunod na Hinat pa anta ma'am nga di ka kapudyon sa imong pagsunod-sunod na kay halos tanan nang kimbot kit-ana nimo ug tuwad-tuwad pa ko kit-ana nimo gang lubot bitaw ma'am duk lang eto katawa po ta panagsa atong mga problema po ko tong adyan nga ang nagpadako na nga nag-alima na nga yuyo na nga isuon sang inahan Ginoo katungigang gioperahan karon nag message na pud sila gahapon nga mao lagi kuno to dito sa doktor dito sa kandihay admit yan to unsa di sa ma-admit Ginoo ko yo panikamot in taon yo isang gibati nga taas ang BP ja tuniagi isang gibati gitakigan sakit at tutunlan sa karon ini na pud nga ang isang BP grabing taasa matong giingnan na nga apilig herbal imong tambal asang giingnan nga paghumol og sayuti may imong inubig at tubig kay grabing taasa ang BP ni ja mo ko isang paminaw na ako ning sa isang ugat dani na ako ning murag ning bag kay ako sakita salamat jud ko hanginan salamat jud hapit na jud ka tumay stroke karon pang mga kuana kaning mga tiguwang na may kayubos din tapod dadun dibdibon pagawas ra para na nagtuo sila og wa ko mga problema daghan sus ang problema di na masud og sinako labaw pa sinako wala man makahibaw sa mga taong kaibaw so sa mga taong nakaibaw na sila kasi ang problema sa ginabuhi pero di hapon ko magpada kay magpadatas problema kita ra pay lubong di pa po ko pwede magpalubong kay
ang mga po taas og mga pangandoy. Wa na sila mga pangandoy silang ginabuhi. Wa na sila kaabag o ako'y ilubong. Mo nang ang doon tapod na gaduan. Kaya ba ko tigtanaw sa video. Maning kamot yo. Itong mga anak kung makakita daning istorya nga labaw pa ko sa isang anak, hasang kasabaan, itong niagi, hasang kasabaan. Ang itsatan nga mo ni mauna. Kay, hari na magsumbong-sumbong nga mauna, mauna nga hasang inan nga, aga pag nga na. Diyan sa po, nawag po sa isang nanay, mapod siyang istorya, maunang gahapon. Kanang di siya mo batok na habas akong siyang itambang ni siya. Matat gyapon para karon nga mustag-buntag. Sa dupa, alas 4. Kamusta na hapon ito bag. Kamusta na amping. Mahilak si Zana. Video call me, mahilak. Napakunukos ang pamudyo. Muwato si Zana. Kung saan man na yun. Huwag mo ko daghan man ko giatubang. Halos na gani ko. Murag kagmayra dyan ko pinatugan. Tingin sa hangginangan na. Murang giingan di ko mapadas stress. Smile, gyapon pa nagsa. Kamusta day mo, tanan, mga alan, bisnisan, good morning. Pili sa taghap, diya sa Quezon City, good morning, tanan. Jet Mendoza, kamusta naman mo tanan. Pasensya na mo, di mo na mahingalan usahay kay di na ko kahinumdum, lutaw ang utok. Sa mga usay maglutaw, usay okay ra pod. Salamat gyud mo ko labang mga nga wa ko pasagdi. Naingani ko. Kaya mo, napag sikbi, nagtingog na pagsado. Nalagi pa yung sa sapa. Mag-prepare ko dahil yung kuan. Manok. Ay, magbaon ko na itong bunso. Ito yung igawas nga kuan. Kanang homemade nga longganisa sa gagaw. Order nyo nila. Suwagan nila. Kamahaw. Mama sa servisyo na ni gabuntag. Nako dani. Hindi pa mong tugod trabaho. Kasi nagpamahaw. Ano pa dani mo yung nga. Buat-buat ko no ko. Mura ko rog ang pamudzo. Buat-buat nang ko dani ko sa hituon. Natural kay napapot tayo manarbaho, hindi tayo magbuhat o sa itong tuon. Sa ikaangay sa mga bata. Ayan, bisyo daan eh. Bisyo. Hindi na nagtuluto para din malilitan yung uban. May kuan. Longganisa. Bisyo.
Kunhang ng fried chicken. Bawa naman ang preparan o bawon sa sarap hindi na bawon. Panganay di na sila magbawon. Ano ba na? First year college. Ang bunso, may grade 7. Yung tagabi, bawon ko nai. Ano sila, yung tawag na anay. Ang panganay, restaurant ko na, ang pinagalima din natin Manila sa una. Pagkatama kong limangan. Kaya kami sila sa una, dito na sila Manila. Manila na sila nanggo, hindi sila bahas Manila. Sa daging Manila, mga karoon. Malanhi, nampas ng 10 years niya sila. Ngayon na nanggo, pero ang hindi akong ba dito din sa Manila mag-office. Hindi na sila nagkaroban. Alis mga bata. May visit yung nagagawang malaki. Hindi siya manipan. Ay, tumahan. Tapos anong mitang natawhan. Ano nga nakadisi. Ano nga, asahay nga. Hindi ko mo stay in ani. Hindi ko mo dun. Ano na sila. Nagara naman, nagluto pamahaw. Yan sila magbaon. Tapos na mga balik lang sila. Nalamba ko na hindi karoon nga naingon magbawon. Gusto kami. Ako nagbut-bulut ha. Smile. Sige sa taghap. Malimam. Ito na makapamahaw. Mansuri ulit. Sorry to kado. Nagod ko pasaylo. Ang taman mam. Ang bawaan. Excited na benda ko. Magkita ka. Huwag naparpak. Next time, rambut ko hon. Kaya nga ulit. At nanta. Anong niluto ron? Sila kahiwa. Sila pamahaw. Then magluto pa itong balisa nga. At ipos ng gagaw. Ang gagaw ito humid mo ito silang aligo. At sila lang. High pride. Mataas o wiko. Pride, high pride. Five minutes later. Nangadyo nagbahin. Balik na ko. Gikan ko ng eskapo. Eskapo ko.
gipalit tambal buok. Napot pa dyan kong balik na to, nagluto ko gulay. Wala ko ka video kay din nagpatugtog sa silingan. Nagluto ang gulay ang pasinti na to. Kay dari malay ko matog. Ang gipreparandaan og gulay karon panihapon og para og mas buntag. Kay ang panganay matuman ang kapitol. Ganiha ang panganay ni hapit na dadto. Ampun mo naog hantang pakanon, ampun mo naog kay nangato ra pocket money. Ya, nang manam ko panglaba. Marag pamilo sa uban. Iskapos ako. Kay taliatan to naglili ang apong manuris. Kanang bata gamay daan din sa gamay pasaon na manuris din na daan. Ingaw na diskulahan kaway klase pod. Kasihan pa rin dada nilaghan. Five minutes later. Milo ko kay ugma. Malansa ko. Tansahan to ng mga uniform. Kaya ready naman ugma. Ready ba? Ano naman nagpanguan. Pang-serve sa kabinet. Ayan, sa bisyon. May bot-bot. So, una na kung gunahan dagto ko. Ano? Sama ka lang wala. Guna mo ko na milo sa mga abo walya. Puspon ka nun.
Ini City.